Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, din sa ginusarang sibiyaanan sa mga mamumo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini yung alagad, si Pagtuki Tat Samson, makiguban kaninyo sa kaoras sa pagpaluki sa mga issue nga may kalabutan sa kalampuan. Mga higala, September 5 karon, 1915, unang Sabado, mga higala sa bulan sa Setyembre, no? September mga higala, no? Kung may nga natag Bernawa na, murag padong na gid ni, dool na gid ni mga higala, no? So nini nga to ang programa karon, ang atong pagatukion kabahin sa kagawasan sa pagsibya, no? Nunit niini nga to ang pag-celebrate sa kining gitawag na to Broadcasters Month and Press Freedom Month, no? Mga higala sa bulan sa September. So muna nga atong tagaan, no, og higayon sa paghiskot og pagtuki mga higala, no, ang kabahin sa kagawasan sa pagsibya nga moy ato ang tukion karong buntaga, kuyog sa ato ang mga makaingtang pong mga nag-una na gyud, no, nining ato ang pagsibya mga higala, no. So mo na sila nga kuyugan ta nila karong tagtuod haron ilatang sayran mahigala kabahin sa ato ang topic karong buntaga. Apan sa dili pa ta mo padayon tuguti na ko sa pagpangay katahuran kanyong tanan nga suki ug nagsunod kanunay kaayo ni nga to ang programa, no. Unahon nato ang atong mga kaigsuonan diha sa mga silingang probinsya. Unahon nato ang atong mga kaigsuonan diha sa probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Negros ug pipila ka bahin sa Mindanao mahigala nga maabot kanunay nining ato ang programa ug ingon sab sa atong mahal nga probinsya sa Sugbo, ingon man ang ilahang mga isla, no, nga sakop niini diha sa isla sa Camotes nga ato ang suod sad diha nga higala si kining mga opisyalis, no, diha nato sa upat ka lungsod. Labi na gyud si Sir Jojo Solante, no, nga nagsunod today kanunay, no, ni nato ang programa ug sab sa atong mga kaigsuonan ug mga opisyalis pud diha sa lungsod, sa tulo ka lungsod sa Bantayan Island mga higala, no. So kaninyong tanan nga nanginabuhi ug nagsunod kanunay ug nagpaminaw diha sa inyong tagsa ka Panimalay, once again maayong buntag, no. So makaingon tang mga higala nga karong buntaga murag nagkisdom, no, nagtaligsik, no? Dinhi sa gawas sa studio murag kuan gyud murag basa, no, ang ato ang adlaw. So mahinaot ang karong taon mo balik na ning maayong panahon mahigala, no. So mahinaot ta diha nga ana mo sa maayong kahimtang mahigala. Okay, di na tulunganon unahon na to sa pagpailang ato ang bisita karon. Usa ni siya kasamtangang Executive Vice Chairman sa KBP Cebu Chapter. May lain kundi si Sir Victor Toledo. Sir Victor, maayong buntag. Good morning, Kats. Good morning sa tanan naminaw sa DYLA. O niya, Sir Victor, taga-economy sa imong background, matud pa nimo usa ka station manager sa unsag ito nga station, Sir Vic? Station manager sa 90.7 crossover. Unya, I have been with the broadcast industry since 1987. Buhi pa rin taon to si Aning Surge, kami nag-uban. So muna mga higala, no, ang ato ang kuyog karon unya taw-taw sad kuyugan sad ta ni Sir June Tagalog ang ato ang station manager dinhi sa DYLA. So murag para nako murag dako kay nako ang dungog, no, nga kuyog nako karong buntagang mga higala ang mga makaingotang po nga eksperensyado na, no, nining buhat sa pagpanibya mga higala, no. So broadcasting is a powerful medium in shaping people's mind, no. It has been stated that providing the people on the access to information is the main and fundamental responsibility of a media practitioner. Thus, it requires a holistic advancement with professionalism and ethical standards. As the Philippines will once again elect new government officials, mass media has become a decisive factor in all electoral politics in all parts of the world.
As we are now in the digital age, the journalists and their relevant sources of information is highly at risk. In 2013, it was reported that there is an increased number of violent attacks on journalists, including several killings, harassment, and threats against media practitioners. Just recently, a radio broadcaster was shot dead in front of a shopping center in Ozama City, Misamis Occidental, after 4 years of surviving an assassination attempt. The environment for media in the Philippines remains stagnant despite of continuity in addressing impunity, security, and safety of the media. This still prove that the Philippines media still lacks safety and security when it comes to freedom and democracy. As we commemorate the Broadcasters Month and Press Freedom Month, we also seek to spare media practitioners from violent attacks to ensure their security and safety. Now, ang pangutana mahigala, how can a journalist ensure the safety and security upon doing on field? What is the kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas or KBP role on Broadcasters Month? How can the broadcast media shape the perception of the people? So, mao kini mga higala ang mga pangutana, no? Nga atong sayran gikan sa ato ang mga dinapit. Okay, di na to lang ano, no? Unahon na to dayon sa pakigsayod gikan ni Sir Victor Toledo. Ang mga pipila ka mga gusto na itong masayran. No? Una sa tantanan, Sir Vic, unsa may role sa KBP nining Broadcasters Month nga atong gi-celebrate karong bulana, sir? Well, actually, ang unsa gyud Kats, no, ang role sa KBP sa Broadcasters Month is to promote camaraderie and unity among its members, no? Aside from that, diri sa anim buwana diri nato i-refresh ang memory sa atong mga broadcasters regarding the code and ethics of the KBP. So, muna siya ang diri sa karong buwana diri sa ta maghimo sa mga accreditation exams kay ang kanang broadcaster before na siya mahimong broadcaster kinahanglan siya makapasar ang KBP Broadcaster Accreditation Exams. Mo ni siya atong lisensya para i-allow ta para magsibya. So, ug wala kay lisensya nya member ka og KBP station, dili ka i-allow pag sibya. Okay. Mura ni kanang sa nursing ba or sa doktor, mo ni imong lisensya para i-allow ka magsibya. Kay pasabot ana kung naa ka ani na lisensya, naka-undergo na ka sa accreditation exams o niya familiar na ka sa code and ethics of the KBP. So muna siya, sir, ang role gyud sa KBP, no? Yes. So may ngutang punga nga ubay-ubay na ra gyud kayo ang mga kaigsuonan sa nato nga naa sa panibya nga murag dugay na sad nga panahon nga nagkuyog, no? So mo nang importante kayo nga during the celebration mo ni mag-abot, no? So sa akong nahibaw-an, Sir Vic, nga naay mga in fact part ana, no, usa sa mga highlights sa celebration mao ang paghimo og usa ka parada, no? Sir Vic, pwede ko nimo matagaan or pwede nimo matagaan og kasayuran kabahin sa kining pag-celebrate nito karon tuiga. Okay, so kasi nakay mga impormasyon. Tradition man unta na nato, Kats, na kada KBP Broadcasters Month na atay parada. Pero karon ato lang gi cancel kay tungod lagi busy kayo ang kanang syudad sa Sugbo sa APEC. So ang atong parada gi cancel nato, so mo diretso na lang ta ugma day ang atong unsa. Ugma opening nato. Alright. So diretso na lang ta sa Asnar Coliseum asa mahitabo ang tanang events, no? So after the opening natay misa, unya pag misa musunod din ang mga games. Natay basketball para sa mga lalaki, unya natay volleyball para sa mga babae. Unya for the whole month of September natay mga special nights na atong i-celebrate, no? Samantalang sa pareha sa September 12 natay mga drama nights
So kaning drama nights ato nang gi-dedicate sa atong mga talents sa drama sa industry sa broadcast. So ang mubida ani atong mga kaigsunan nga nasa drama ha. Oh, sa drama. So Alright. nana sila yung mga presentation na ila sang gipreparahan nagdugay na kaayo. So September 18 ato sa ning i-dedicate para sa news and public affairs. So ang tanang mga komentarista, mga public mga related sa news and public affairs naasad aning karong gabi una, So ila sa ning gabi. So nasa na sila i-present na mga ilang mga activities, no? So dinhing higayuna Sir Vic, mahimamat nila no ang mga news and public affairs personalities Sa uban na mga sa uban nga mga networks. All right. So aligre kay ni siya Kats kay mo maguning time sa year na magkahiusa ang tanan members sa KBP. So ang kaning taga-uban stasyon makakita sa ilang mga counterparts sa sa ubang stasyon, excuse me, no? Yeah, this time murag kay kasagaran magkita man ni diha sa trabaho na no sa field apan nining higayuna murag puno ni siya sa celebration sa kadasig no kay mag-abot na lang magini nga dili trabaho ang istoryahan. Dili trabaho. Alright. Kanya, ang KBP Cebu para sa kasayuran sa tanan is gihimo ni siyang example sa tibuok KBP nationwide kay ngano man no ang KBP Cebu lahi ra gyud kay tinuod na ato sa competing na negosyo pero magkahiusa ni sila basta magpundok. So kung magkakuyog din tanang member sa KBP dili magstorya ang negosyo. Ang istoryahan puro projects ana para kaayuhan sa tanan. So this is also the venue for our brothers and sisters no diha sa Panibia nga kanang magpaambitay no Paambitay. maghibaw anay kung unsa na may bag-o karon no unsa may ilahang mga gipangbuhat pod. All right. Nya Sir Vic katong September 12 asa ang venue ani o kining September 18? Ang venues ani to be announced pa. Okay. But anyway, sa September 20 Cats natay gitawag og Press Freedom Week Parade. Okay. Parade ni siya. Tanang members sa mass media mo apil ani. Sa September 25 kani dedicated sa ni sa atong mga kauban sa broadcast na mga engineering o kaning mga DJs no? Kanang mga naa sa mga technical no? The people behind the transmitter di ba so kani sila gitawag nato ni Engineering and DJs Night Alright. sa September 25 unya sa October 3 mo nang gitawag natong the grand finale no the grand night so tanang member sa KBP technician, announcer, admin, tanan mo attend aning gabi una mo na yung pinakabibog yun sa tanan. Kay mag-abot ang tanan. Mag-abot ang tanan. Alright. Tanang mga departamento sa usa ka istasyon, sa tanang mga istasyon, no? Networks dinhisod sa tuwa sa Cebu, mag-abot. Mag-abot Alright. So murag alegre gyud ini ha kay kay natay mga programs ani na akong kahinumduman sa pila ka years na niagi na Grand Nights. Wagi gabi na dili alegre. tinuod na Sir Victor no kay makakita sad ko sa ani nako sa news no sa TV nako makakita ako nga kanang mga mag-abot gyud niya malipayon kayo ang tanan. No kay perti mingyong alegriha mag-abot man tong mga seryoso og mga komedyante nga mga tanan mag-abot gyud kat. All right. So mo ni siya sir ang atong mapaabot Sir Victor mo ni atong mapaabot sud sa bulan no in fact mo extend siya up to October 3 for the grand finale. All right. So Sir Vic, how does media shape the mind of the journalists in different sectors of the field? How do we shape the mind? Yes. Actually ang atong unsa ani ang media ang papel gyud sa media is just to be transparent about everything. Okay. To tell the truth ug unsay tinuod na naghitabo karon sa atong katilimbang, no? Okay. So mo na among gi-encourage ka na mga bag-o na mga newscaster, mga announcer is to just tell the truth. Be transparent about the truth. Mao lang gid na.
Kay mo gini atong papel no sa matag adlaw no. Ang ato pagsibya lang yun sa tinuod. Nakahimtang sa matag adlaw na nakahitabo sa ato. Kay information ra bagyo ang ato ang gipadangat. So kinahanglan gyud nga tinuod. Og sakto, no? ang pagpadangat sa balita ngadto sa katawhan no. Kay at least kung dili tinuod gitawag na ni nato kat og chismis. chismis na. Lisod baya kayo ka magsugod ka kanang something na sayop bitaw unya mukatag na ang balita kay mas kusog baya ang word of mouth. So magsugod kag something na sayop unya mukatag na dito. So, imagine unsay effect ana sa publiko. Sir, sa imuhang experience no for how many years na sa pagpanibya, unsa may mga nasugatan nimo gyud nga challenging kuan niya? Naka-experience ba ka susama sa uban nga na-experience nga na ay mga death threats no? Matud pa sa ato ang introduction kaganina no. Na atay in fact dili lang kay usa daghan na kayo nga mga kaigsuonan to no sa pagpanibya nga nabiktima sa din taon. Sir, sa imuhang kuan, sa imuhang pila ka tuig nga panerbisyo, unsa may mga challenges nga imuhang nasugatan? Ang akong mga dili gid pareha sa challenges na nadawat anang uban na nagtrabaho sa AM station. Ako FM ang gugukan. So dili kaayo death threatening ang among kaimtang no. Pero muna ang akong nabantayan no sa especially kaning atong mga kauban na nasa AM, delikado gyud na kay ilang trabaho kay maubaya na ang atong trabaho pagsibya sa tinuod. If you're upholding freedom, apil diya sa pakete tanan ang kakuyaw sa imong trabaho. So ang akong tambag ana pag-amping lang gyud kanunay. Unya kaduha pangadji pag-ampo Nga naway mahitabo ilikay yun. Ilikay ka sa kanang Kay kini ra bang sa akong nahibawaan Sir Vic nga kini ra bang magtug-an ka sa tinuod nya broadcast yun ning ato no. So daghang kayong maagyan, daghang kayong matumba no. lisod kay ang pagtug-an sa tinuod pero ang ilang ingon truth will set you free. Correct no. Apan mo lagi na kinabuhi naamgo tay kinabuhi natay mga pamilya nga ato sang giprotektahan. So kining mga answer matud pa nimo una sa tanan katong pag-amping, Pagampo. So importante kay siguro na among makatunan labi na may kang mga bago. Bago just follow the code of ethics sa KBP. So can it be possible, Sir Vic, that media practitioners be spared from violent attacks, killings, harassment, and threats? Yeah, it is possible as long as they just follow the broadcast ethics. Namagutay guidelines ana, ug di lang ka musimang ana na guidelines. Makalikay ka sa Sir, can you cite kanang pinaka-importante gyud kaayo nga angayng bantayan sa usa ka media practitioner nga pwede nimong ikapaambit nga mo say imuhag yung murag guiding gyud nimo? Well, first no, pilion niya ang iyang mga topics. Okay. Before niya na ipadagan, yes nang studyohan og maayo. Unsaon man ako ni pag-atrakan ning topika na dili ko madaot sad, no. So kinahanglan tun-an. Tun-an sa na nimo nya. Mo na giingon nila na there are a lot of ways to skin a cat. So in one way nagi kay sakto na pamaagi na makuha nimo imong objective without hurting other people. Sa klase sa pagpanibya, Sir Vic, unsa may kanang murag kuan gyud, murag delikado no, nga bahin sa usa ka pagpanibya. I mean, na may uban nga lain-lain matag format no, lain-lain mag-format pero unsa man nga format nga diin murag angay yung bantayan no, labi na gyud ning sa akong nahibaw-an, ako hilig sigug tigpaminaw, nam sa gitay makaigsunan nga murag hait jud kayo mga tira ba. Kani bang mga butang nga, Sir Vic? Mo relate ba ni sa katong iyong katun-an gyud no, kinahanglan mag-research ka based on facts and figures nga no. Gid kay namang gyud uban na especially atong uban maninibya no, say below the belt na gid kayo. Pero there's other ways of doing it na dili kinahanglan makapasakit og lain tao. Na at the same time masibya nimong tinuod. Nabay mga uban natong kaigusan, Sir Vic, nga kini sila gisuhulan na gid ni siya para mutira og usa ka tawo labi na karon nga
election, no? Umabot ang election. Na ba ni mga inani Sir Vic nga mga tao nga murag makaingon sad ka ba nga bias naman sad ni nga murag grabe naman sa ganing tira ani. Naasay akong nadungga na naasad pero wa lang ko kay bawo og kanang kinsa na sila. Pero na posible na. Nga lisod pod no mo siguro nang kanang kaingon ka makadawat pod in taon og mga paghulga. Okay, since election 2016 is approaching Sir Vic, unsa may role karon angay nga kining papel sa mass media, no? Ang ato lang yun, no, na papel sa mass media is to uphold the truth. Now, atong ipakita sa publiko kinsa ni mga kandidato na nindagan, unsay ilang mga achievements, unsay ilang kapalpakan, mo ra gyud ipakita naton transparency. Unya, it's up to the public to judge. Ang ato lang na we stay balance ang atong reporting, unsay sakto, unsay tinuod. So kining imong mga gipang mention Sir Vic, dako kani siya matabang no labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga nagsugod pa no sama na mo nagsugod pa nga hinuon kining ato ang format medyo murag dili kayo in terms of hait sa pandungog sa uban because ang ato ani depende man no sa atong topic no atong format is different from commentaries no. But kana kami nga mga bag-o dako kayo og murag ika-contribute labi na gyud sa pag matud pa nimo sa pagsaysay sa unsa may maayo unsa may mga dili maayo sa usa ka magpapili no related to elections. So sir niining daghan na gyud ang nadunggan nga mga nipahayag no sa ilang intensyon nga modagan sir unya karon unsa may matabang nato gyud in particular labi na kining mga neutral nga mga broadcasters didto sa pagpadangat ngadto sa katawhan sa pag-introduce naman sa both magpapili. Well, ang ato lang no, ang atong i-encourage nato ang publiko to exercise their voting rights. Unya i-report lang nato ang development sa election campaign. Unya we provide a platform for the political parties and candidates to communicate their message. So tagaan nato sila chance pagpadungog unsa may ilang mensahe sa publiko. Unya tagaan sa nato sila provide nato sila political platform the public to communicate their concerns so natay mo entertain sa tagtawag gikan sa publiko na unsa may mo kasulti aning unsa ni kaning usa ka politiko. So by allowing the parties and candidates to debate each other usa na sa atong responsibilidad no unya by reporting results and monitoring vote counting kana mo gina atong main unya by scrutinizing the electoral process itself including electoral management in order to evaluate the fairness of the process, its efficiency and its probity. So nining bahin at least makit-an gyud ngadto sa katawhan no ug madunggan sa katawhan mao gid ni ang realidad no mao gid ni siya ang panghitabo aktual no base sa ato ang mga paambit nga mga facts and figures about kini nga particular kanang nagpapili. Okay, Sir Vic, sa imuhang how do we ensure that the safety and security no talking about safety and security sa mga tao as well as the media practitioners labi na gyud nining ato ang panahon karon no nga murag nagsugod nagkainit mga higala. Sir Vic, para nimo unsa may mga safety and security nga angay i-ensure sa mga media practitioners? Well, just disseminate the info properly. Okay. Mao lang gyud. Nga pinaagian na pinaagi sa kanang pagsibya sa tinuod. No, mao lang gyud. Unya kung naa man gyud mga tao Sir Vic nga murag di man ginato na malikayan, naa man gyud mga tao nga mo kontra, no? Matud pa nimo kaganina tagaan nato. We allow to kanang these people to express no unsa pod. Of course kinahanglan gyud na Sir Vic nga both parties no. Atong papel sa unsa as broadcasters, as media practitioners are watchdog. We are watchdogs. So ang ato pagbantay sa atong
atong syudad, no? So pagbantay, we report what is the truth. Sir Vic, kaming mga bag-o ug sa atong mga kaigsuonan nga naminaw sa karon nga naa sa panibya, unsa may imuhang mga advice katapusan nga painumdom o baka mga angay kuha nila, imong mga tips nila, no? Apil na ko ni ana, Sir Vic. Well, ang ato, no, mamagini atong napili na profession, so ato na lang yun yung ayuhon. So while you're in this kind of profession, kanunay magmatngon ka sa safety sa imong kaugalingon, sa imong kauban, sa imong unsa, no? So how do you unsa may mga atong buhaton para makasecure ta sa atong safety? Pagsibya lang gid sa tinuod and nothing but the truth. Unya, pag-amping sa imong day-to-day na panglakaw, no? Nya ikatulo pag-ampo gyud sa Ginoo. Kanunay na i-guide kaniya, protektahan kaniya from harm, evil and temptation. Kanira bang atong trabaho, no? Sus unsa kaayo ta kanang tawag ani? Duol kay tas temptasyon. Mo gina atong likayan. Sir Vic, once again, please invite, no, ang ato ang mga kaigsuonan labi na gyud sa ato ang celebration karon dinhi sa kanang Broadcasters Month. Okay, yes, so go ahead, Sir Vic. I would like to invite all the members of KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters sa Pilipinas. The month of September is our Broadcasters Month. No, so ang atong mga activities tomorrow will be the opening. That's September 6 at 6:30 a.m. We will be going straight to the Asnar Coliseum kay di naman lang ta mag-parade, i-cancel na to. So ang atong activity would be in the Asnar Coliseum, no, sa Southwestern. Open ba public? Actually ang maka-attend ng ani are the KBP members. Okay. So all this right. is purely exclusive gini siya for KBP members and their families. All right. So after sa opening, we will be having a mass. Unya, after the mass, magsugod din ng mga games, no. Unya, sa September 12, we'll be having our drama nights. September 18, News and Public Affairs. September 20, Press Freedom Week Parade. Kani parade ni sa tanang mga broadcaster o kanang tanang taga mass media. September 25 natay Engineering and DJs Night. Nya sa October 3 ang atong culmination mo ni atong gitawag na the Grand Night. So anhi ni mahitabo sa kaning MCWD. Dinhi sa kuan doon na sa Santo Niño. Okay. So mo na atong mga activities for the whole month of September until the first part of October. Sir Vic, daghang kayong salamat sa imuhang pakig-uban namo karong buntaga unya dako kay na kong kalipay nga nahinabi ti ka usas mga aton ng mga kuan siguro dinhi usas mga mentor, no, sa pagpanibya. Sir Vic, once again, thank you kaayo. Daghan salamat sa Cats. Daghan salamat sa inyong pag-imbitar kanako. So, mga igala mo, kato si Sir Victor Toledo, ang kasamtang Executive Vice Chairman sa KBP Cebu Chapter. Mupadayon ta mga igala, human lamang ni pipila ka mga mensahe ug dugang impormasyon. Kahibaw ba mo kanusa sa ulugon ng World Press Freedom Day? Matud pa sa www.unesco.org pag sa ulugon ng World Press Freedom Day matag Mayo 3, isip paghinumdum sa pakigbisog sa mga journalists sa tibok kalibutan sa tinud-anay nga pagbalita o pagserbisyo sa publiko. Kini si Pagtuki Chrisley nagatudining mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakaunang kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ikabat na sa 13 ka mga daycare centers ang na-turn over sa Dolores Aboitiz Children's Fund na ubos sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kan Rafi Dasef sa miaging simana. Ang mga benepisyaryo mo ang barangay sa lungsod sa Asturias, sama sa Uwak, Manggiyao, San Isidro, Tagabakan ug Lunas. Sa Aluginsan mo ang mga barangay Punay, Tampaan, Saksak ug Zaragoza, samtang sa Dakbayan sa Talisay mo ang barangay Kansuhong ug sa probinsya sa Argao ang barangay Bulasa,
talaga ug usmad. Mato ni Chief Operating Officer Dominica B. Chua, ang RAFI ni amot og tipik nga bahin sa maong proyekto samtang giabaga ang kinadak-ang pahat sa galastuhan sa mga lungsod ug mga barangay sa upat ka mga panggamhanan sa probinsya. Si Chua malaumon usab nga mahuman na ang maong proyekto sa dili pa moabot ang tuig 2016. Ang mga lawak sa ringan adunay maanyag nga kolor ug ang mga bungbong niini adunay mga nagkalain-laing cartoon characters ug mga bulak nga gidisenyo.